Mag-ampo kita. O Diyos nga mahigugmaon, imong gihatagan namo ang mugtong anak nga si Jesucristo aron among panag-ignan sa pagsunod kanimo. Dasiga ug agaka kami sa among pagtuman sa kamumuton mo alang sa kaymayaan sa imong ngalan. Kining tanan among gipangayo pinagi ni Kristo uban sa Espiritu Santo, Diyos nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Malihog manglingkod o maminaw ta sa pulong sa Ginoo. Ang pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Si Kristo wala magpadala kanako aron ako mamunyag, kundili aron magsangyaw sa maayong balita. Dili ginamit ang mga pulong nga lisod sabton, aron dili mawagtang ang gahom sa kamatayon ni Kristo didto sa krus. Kay ang mensahe mahitungod sa kamatayon ni Kristo didto sa krus. Binuang alang ni adtong wala maluwas. Apan kanatong giluwas gahom kini sa Dios. Ang kasulatan nag-ingon, himuon kong kawang ang kahibalo sa mga maalam o gisalikway ko ang kaalam sa mga makinaadmanon. Busa, unsa na may unyay kapuslanan sa mga maalam o sa mga makinaadmanon o sa mga bapid sa lantugi ni ining kalibutana. Gipakita sa Dios nga walay kapuslanan ang kaalam ni ining kalibutana. Kay maoy pagbuot sa Dios sa iyang pagkamaalamon, nga walay tao ang makaila kaniya pinaagi sa iyang kaugalingong kinaadman. Apan gibutan sa Dios ang pagluwas ni adtong motuo pinaagi sa ilang giingon. Nga binuang nga mensahe nga among giwali. Ang mga Hudyo na kinahanglan o mga milagro aron mutuo sila, ug ang mga Griego nangita og kaalam. Apan alang kanamo nagsangyaw kami kang Kristo nga gilansang sa krus. Ug kining mensahea wala kahimuti sa mga Hudyo ug ilang binuang sa mga dili Hudyo. Apan alang ni atong gitawag sa Dios, Hudyo siya o dili, si Kristo mao ang gahom ug ang kaalam sa Dios. Di ang giisip nila nga binuang sa Dios mas maalamon pa kaysa kinaadman sa tao, ug ang ilang giisip nga kahuyang sa Dios mas lig-on pa kaysa sa kusog sa tao. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Puno ang yuta sa kaayo sa Ginoo. Puno ang yuta sa kaayo sa Ginoo. Panglukso kamo sa kalipay, kamo mga matarong, diha sa Ginoo. Ang pagdayo gikan sa mga buutan angay gayud. Pasalamati ang Ginoo diha sa alpa. Sa lira na may napulo ka kuldas, awita ang iyang kadayganan. Puno ang yuta sa kaayo sa Ginoo.
Kay matarong ang pulong sa Ginoo, ug ang tanan niyang mga buhat kasaligan. Mahigugmaon siya sa kaangayan ug katarong. Puno ang yuta sa kaayo sa Ginoo. Puno ang yuta sa kaayo sa Ginoo. Gikawang sa Ginoo ang mga laraw sa kanasuran. Iyang gipakyas ang daotang mga tinguha sa katawhan. Ang laraw sa Ginoo nagabarog sa kahangturan. Ang tinguha sa iyang kasing-kasing latas sa tanang kaliwatan. Puno ang yuta sa kaayo sa Ginoo. Tinudlo gikan sa Balang Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus misugilo nini sa bingay ngadto siyang mga tinun-an. Ngadtong adlaw ang gingharian sa langit may sama sa napulo ka dalaga na nagdala sa ilang mga suga o naglakaw aron pagsugat sa pamanhunon. Daghag ang 5 kanila o maalamon ang laing 5. Ang mga daghag nagdala sa ilang mga suga apan wala magtagana pagdala og lana nga igdudugang. Samtang ang mga maalamon nagdalag mga sudlanan nga punog lana uban sa ilang mga suga. Ang pamanunon nalangan pag-abot busa nagduka o nakatulog ang mga dalaga. Tungang gabi nakanto sa dihang milanog ang usa ka singgit, aniya na ang pamanhunon. Dali kamo og sugata siya. Nang mata ang mga dalaga o giandam nila ang ilang mga suga. Unya ang mga daghag ningon sa mga maalamon. Bahini kaming jutay sa inyong lana, kay hapit na mga palong ang among mga suga. Apan ang maalamon mitubag, ayaw kay dili na paigo ang lana alang kan ninyo o kanamo. Nakatinuon kamo sa tindahan o palit kamo inyong magamit. Busa ang mga daghag na dalaga milakaw aron pagpalit og lana. Ug sa wala na sila didto niabot ang pamanhunon. Ang 5 ka dalaga nga nakapangandam mikuyog kaniya pagsulod ngadto sa kumbira sa kasal o gisirhan ang pultahan. Unya, miabot ang ubang mga dalaga o misinggit sila, Sir, pasudla kami. Apan ang pamanhunon mitubag, wala ako makaila kaninyo. O gitapos ni Jesus ang sabingay sa Panginoon, Musa, pagtukaw kamo kay wala kamo mahibalo sa adlaw o sa takna. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ikaw, O Kristo. Malingkod kita kay kabalado ato gahinan o pipila ka minuto alang sa ato pagpamalandong sa mga pagbasa.
karon nato nga isunod ang atong pagbudinan. Palihog maglulod ang tanan. Nobina sa Nuestra Señora sa kasama patrona ni Ingles. Pag-ampo sa adlaw nga tanan sa batan. Trinidad nga Santissima, Diyos o Ginoo ko, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Mituwa ko kanimo, Diyos sa kamatuoran. Nadilit ako sa maglinggo. Misalig ako kanimo, Diyos na makalugahong sa tanan. Nakugma ako kanimo, labis nga tanan. Diyos nga maayo, nga walay ingon. Nasakit uyamon ang buot ko. Kay nakasala ako kanimo. Diyos ko nga maluloyon. Kay takos ikaw paghigugmaon. Nagasaad ako kanimo. Diyos ko nga maluloyon. Nadili na ako makasala usab. Busa, nagapakiluoy, nagapakisaylo ako kanimo sa akong mga sala nga tanan. Nagatahod, ug nagadayeg ako kanimo. Diyos ko, Trinidad nga mahal nga hataas uyamot nga Ginoo. Nahidaw ako pagkita kanimo. Diyos ko, nagapasalamat ako kanimo. Diyos ko, kanipili mo si Maria Santissima sa mga babaeng tanan sa pagkainahan mo. Kay maoy labing takos ug angay sa kasing-kasing mo. Diyos ko, gipuno ug gidayan-dayanan mo. Diyos ko, ang kalag ug ang lawas ni Maria Santissima sa mga hiya sa katahon, sa kamahalan, ug sa kadaghanan ng mga grasya, natakos ug angay sa bansa, sa pagkainahan mo, utog, sa pagkamaong niya, na maong ang pagpanampon kaniya, Santa Ana, nga inahan niya, tungod sa paghigugma mo nga walay ingon, sa santos uyamon nga inahan mo. Diyos ko, nangamuyo kaming tanan, tubangan sa kamahalan, sa pagkamaayo mo. Diyos ko, nga maluoy ka, paglingi sa mga makaluluoy, ng kalag na mo. Aron, na maayo dayon, ang among kasing-kasing, mahigayon sa pag-alagad kami. Diyos ko, putog sa pangatayon. Amen. Karon basahon kini sunod nga orasyon, di padungog sa uban aron panandungon. Maguna-una kita nga si Maria Santissima mao katong babaye nga giingon sa atong Ginoong Dios sa paghungog niya sa halas nga impernohanon. Ang babae maoy magadugmok sa ulo mo. Diha ipasabot sa atong Ginoong Dios nga si Maria Santissima mao ang babae nga dili pagadalahigan sa sala nga panulunggon. Gisanglitan usab sa atong Ginoong Dios si Maria Santissima sa adyong minuri kay militaw sa ibabaw sa mga katubigan sa luno. Ingon man si Maria Santissima mauray milutaw sa katubigan sa sala sa atong mga binikanan. Kay kung kitang tanan gidalahig sa salang panulundon, si Maria Santissima mauray walay dalahigan. Kay gipili sa Dios ang inahan niya iniingon kamo ug ang uban pa niya nga nahisakay sa adyong wala malumos, wala malunod ug wala mapiligi.
Ingon unta karon nga ang mga devotos nga matuod sa inahan sa Dios nga maoy katingalahan nga adyo nga misakyan sa anak sa Dios nga nahisakay madaan sa pagkadibutos kaniya ug pagtuman sa mga sugo sa iyang hamili nga anak nga aton mamamawi kay aron kita dili mapildi ug dili malunod sa imperno. Hinunoa ngani multaw sa grasya tungod sa pagtabang kanato sa inahan sa Dios ug makadangat kita sa kaytas-an ug himaya sa langit. Agad paunta. Dinhi karon pangadjion sa mahusay nga tingog ang usa ka maghimaya ka hari nga pagasabtan sa hitanan. Maghimaya ka hari, pinahang sa kalubi, kinabuhi ug kinatangos, ikaw ang laoman namo, maghimaya ka, nagapanawag kami kanimo, naghininglan ng mga anak ni Eva, nagapamukaw kami kanimo, nagaagulo, nagahila kami niining walok sa mga dahil Senyora, among mag-alanggo, ilili mo ka namo, kanang imong mga mata na maluloy. Kung ubos na piling paghinili, ipakita mo ka namo, ang imong anak na si Jesus. Amahan na bunga sa tiyan mo, ay maakbo, ay maluluyon, ay matamis, Virgin Maria, inahan sa mga santos sa Diyos, igampo mo kami, aron matuman ang isaad ka nato ni Kristo. Agad paunta. Karon ang tagsa-tagsa ka nato sa kasing-kasing nga tinaslop sa paghinusod ug sa dakong pagpaubos makimaluoy kang Maria Santissima nga atong halangdon nga patrona nga inahan sa Dios kay aron tandoy unta ug dunggon alang ang atong gituyo niining pagmulina. Santissima nga Birhen Maria, Senyora nga inahan sa Dios, kasilak ug ginalipayan sa among kasing-kasing. Patrona niining lungsod, matahog ug halangdon nga hari sa langit ug sa tibuok nga kalibutan. Ug labi na ang kasing-kasing namong mga sakop mo nga pinili. O inahan namo, maluoy ka magdumdum sa gawi nga inanan. Kay amo kang gihandom sa buot nga inahan. Nagaampo kami kanimo sa dakong paglaom, kay wala duga ug wala batia. Ngani nga adunay tawo, bisan kinsa pa ang damo ug nagimaluoy kanimo, nga imong pasipad-an ug kaligdan. Busa, misalig ako kanimo sa walay graduhan. Kasilak nga maluluyon nga gidamot ako, lingion mo ako nga nagatawag ug nagapanghupaw, nag-agulo ug nagahilak sa atubangan sa kamahalan sa tiil mo. Ang akong bakba ug akong kasing-kasing ginaran ko. Dawaton mo, Senyora, ang akong mga luha. Itunol mo sa kamot sa mga anak mo nga atong Diyos, kay mao ka na ang timaan sa paghinulsol sa among mga sala. Mao ka na ang liis sa pagigugma kanamo kanimong luha. Mao ka na ang bahandi nga gihalad namo kanimo, uban niining pagmulina. Lamdagan mo, Senyora, kining among hunahuna, aron ilhon namo ang imong dakong pagpanabang niining imong lungsod. Dili mo pagatalikdan kining imong mga sakop, ikaw maghangyo sa imong mapangurong nga anak, ikaw ang nagalukmay sa kalibutgot sa imong mahal nga anak. Kung maisog siya tungod sa among masala, kana nitugod kanimo, Senyora, kay hinigugma kaniya nga inahan. Magaunsa kami pagbalos kanimo, dili ikaw buot sa bahandi, kundi sa pagtuman sa mga sugo sa Dios. Dili ikaw buot sa kabantugan nga kalibutan, kundi sa paghinulsol ug pagbiya sa mga sala namo ug pag-usab sa mga dautan nga pamatasan. Busa, Senyora, dayon na ang imong kaluoy, kay kutob karon pagabag-ohon namo ang among kinabuhi.
sa pagsilbi sa Dios ug paghimo sa mga buhat nga maayo. Tabangan mo kami sa paghimugod sa among makalag kay aron tingog unta ni atong mga bulahan sa kahimayaan sa langit. Agad paunta. Karon kantahon nato ang busos ng mga pagdayeg kang Maria sa Krismas.